Gitapok sulod sa Davao del Norte Gymnasium sa Tagum City ang mga benepisyaryo sa Assistance to Individuals in Crisis Situation kuna AX. Gikan sa Purok Velasco sa Barangay Kanukutan ang mga benepisyaryo kinsa apektado sa gihimong demolisyon niadtong milabayng bulan. Mismong si 1st District Congressman Pantaleon Bebot Alvarez ang nanguna sa distribusyon sa cash assistance pinaagi sa gihimong assessment ug validation sa DSWD Field Office 11. Sumala sa mga benepisyaryo, dako gikatabang ang gihatag nga cash assistance kanila ug sa ilang pamilya. Nalitay ko dako og daghan kay salamat sa among Pangulo. Salamat na. Sa ano muna dawat ni ma'am? Among gamiton sa pagpalit og materyales. Una magpasalamat ko sa ato ang congressman, mga kaubanan sa congressman team nga nay mga ayuda nga bisan pa man sa amo ang panghitabo sa demolition, dako kani katabang para sa mong pamasko. Dugang sa amo ang kakulangon sa mong balay. Usa ka gatos ka pamilya ang mahatagan. Sumala sa DSWD 11, matag pamilya 4,000 pesos ang dawaton. Mga ni siya kanang demolition victim sa Velasco. So mao to siya ang sector nga gipili ni kong mao po to amo ang list nga nadawat. So mao po to ang nga payoutan nato karong adlaw. Tumong niini nga dunay magamit nga kwarta ang mga benepisyaryo sa ilang panginahanglanon sama sa pagpalit og mga materyales sa pagtukod balik sa ilang mga balay. Gipasalig ni Congressman Alvarez sa katawhan sa Davao del Norte nga kanunay andam ang ilang opisina sa pagtabang sa mga nagpito sa kinabuhi. Sanglit buot nilang mabati sa katawhan ang tinuod nga pagpanerbisyo pinaagi sa mga programa. Kami naman may mga programa, no? Parehas niya ani no ay pananglitan ay kining kalamidad, sunog kunya usahay baha, no? Nakaandam ni anak pirmi tay mga bugas nga nakaandam tabang katong may mga mamatyan sad katong mga masakit na puntay tabang para sa ilaha. Arang sa mga katawhan no, sa Davao del Norte, kining Pasko, kuha siya kanang espiritu sa panaghigugmaay, panagtinabangay. So hinaot pa unta nga kini mo'y manigbabaw, kining hinigugmaay ug ang pagtinabangay. Gilantaw sa grupo nila Alvarez ang kaayuhan sa katawhan taliwala sa kalisod sa kinabuhi ug panahon. Busa gyawhag ang publiko nga kanunay magkahiusa, magtinabangay aron sa panagiusa maangkon ang tinuod nga kadaugan nga alang sa tanan. Mitambong sa batol sa cash assistance distribution aganyang buntag ang chairperson sa Nanay Nicolasa Diaz Alvarez Foundation Incorporated nga si Jen Maliwanag ug mga LGU officials sa Tagum City. Hapsay ug malampuson ang gihimong aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.